Nagpasalamat ang Filipino-American actress na si Liza Soberano sa pagkaapil niya sa annual list of 100 women with the most beautiful faces in the world dito sa London. Ang maong listahan gianunsyo sa website sa TC Candler base sa survey sa internet. Ang 18 anyos nga si Soberano nilanding sa ika-6 sa gitawag nga the 26th Annual Independent Critics List of the 100 Most Beautiful Faces 2015. Nga matud pa, unang ligawa sa YouTube video ni atong December 26 nga nakakuha dayon og kapin sa 2 million views. Una ning higayon nga naapil sa Soberano sa maong listahan nga nagsugod ni adtong 1990. Una usab ning higayon sa laing Pinay actress nga si Catherine Bernardo nga makasud sa Beautiful Faces of the World nga nahimutang sa number 80.